Dire kani nga daan na dire kani mo first nga street. Murag dili kay tanto ni dako nga daan no, one lane ra man gani dire pero makasugat-sugat gyapon kung kuan na jud. So makasugat-sugat gyapon ang imong mga daang kuan dire nga sakyanan. Pero tek Okay, good morning. Good morning paro kay paniud to. So sorry sa takaron mga kadro no, diri sa Liloan. So ada mga kadro no, nakaabot ta diri sa Liloan proper. Hinirata. So nindot kayo mga kadro sa diri no, peaceful sa diri sa Liloan kaning side sa may dagatan na. Pero dito sa kuan murag niyog pa dito, murag lain pagkuan pa kayo kanang grabe pa ka siot dito traffic karon diha sa dinhi mismo sa highway. So i-try lang nato kaning mga skin na diri mga kadto sa Liloan no, atos makita sa taba. Diri kita taas man ning kuan diri Liloan gud nga kuan straight nga daan. Diri kani nga daan na diri kani mo first nga street. Murag dili kay tanto ni dako nga daan no, one lane ra man gani dire pero makasugat-sugat gyapon kung kuan na jud. So makasugat-sugat gyapon ang imong mga daang kuan dire nga sakyanan. Pero tek sa mo agi dire kay gamay ra kaayang kuan dire kanang mga ban murag lisod na kay dire mo agi. Kay gawas nga kuan dire kanang usay tawag ani gamay nga daan. Lisod dili pag maniobran liko-liko. Arit na mo gawas na diri mga kadto no. Basta. So muna na siya mga kadto din ang highway na. So adto tayo dito sa Picas Lane bari no, og diri sa try lang nato diri sa kuan kaning diri sa highway na. So bagong concreting diri mga kadto no, kaning ilang kuan asphalting ba kaning kuan. So mo ning highway, so medyo crowd gyapon diri no. Diri guys ano. Grabe kainit karong panahon na diri mga kadto no. Grabe. Asa yung mga street diri nga pwede nato maagi ano. Labang ta sa Loyo, Picas. So naa diri ang Jollibee. Naay building diri mga kadto nga gituko nang buton sa ning building ano perting naman ako Liloan.
Titays na Titays. Titays since 1907. Wa na may esquina diri no? Sud. Asa ka ning esquina diri no? Isod na mahanapan ng esquina diri. Gagmay ra may esquina ko diri. Wala man mo sud dito kay murag ano na tayo dito daan din dito diri no highway. Jud. Gamay ra esquina, gagmay pa daan dire. Ano man eh? Gamay pag esquina, gagmay esquina dire no? Mga daan rin. Ada edit today. Ita. Way dyan nakahuna-huna diri og. Ano, asa ka ni no? Orang di naman na diha. Wala na may daan na diri no? Ano na ito, tuyok ta. Ayun, gamay na lang yung daan. Uy. Wala. Balik na lang ta. Okay, parang dito na naman ka doon, no? Brag, kuha naman, wala na may daan diri.